Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. 17 anyos nga batan-ong lalaki patay human maanod sa naghaguros nga tubig sa usa ka sapa sa General Santos City. Pipila sab ka mga estudyante ug sakyanan apektado human gibaha ang usa ka tunghaan ug kadalanan sa Sarangani Province. Usa ka 74 anyos nga lolo patay human gidunggab sulod sa ilang balay sa Davao City. Sospek ang mismong 27 anyos nga lalaking apo. Unom ka individual, samdan human nagrambol ug nagdinunggabay ang duha ka grupo sa usa ka imnanan sa Maramag, Bukidnon. Pag-abli sa Pasko de Oro sa Cagayan de Oro City, wala na dayon tungod sa security threat. Ang maong security threat giimbestigahan na. Og kay ang Pasko panahon sa paghinatagay, gilusad sa usa ka simbahan ang giving machine kung asa pwedeng magdonar ang katawhan.